ang mga sakristan o ang mga deboto mao'y magtinabangay o sige o atiman sa imahe ni Senyor Santo Niño. Matag karon unya ilang ilisan ang Senyor Santo Niño, ilang labhan ang iyang kapa. Muragit sila nagatiman ba o gamay bata. Isip timaan sila pagpangga o pagatiman ni Senyor Santo Niño. Di ako nagkausa ang mga sakristan, mga deboto nakabantay, hugaw na makinig kapa ni Senyor Santo Niño. Kasagaran ko na inig sa iyong buntag, inig susi nila, magkalapok ang kapa, magka-amorsiko pa. Ito, nahibukay sila, anong naman amorsiko, naman siya sa altar. Kiyot sabi pa ko amorsiko, isabuagan siya amorsiko dari sa mga bata, kung sa may nahitabo. Pagkasunod gabi, imong hapon, kalapok siya, magka-amorsiko, ang iyang kapa. Dito magsugod ang sugilanon na si Senyor Santo Niño. Inikagabi ini iniksira na sa basilika, wanay manimbahay, mugawas, mukanaog siyang altar, mutabang ubantay sa subo. Arong nadili mahilaptan na subo sa mga dautang mga uguna-una. Mo to magkalapok siya, at tutay siya magpatrolya sa may kanal, magkamursiko siya, matunong tayo magpatrolya siya dito sa libunan, sa karaang subo. Muna'y nagsugod niya sa Sugilanon o gitawag na siya karong Little Captain kay siya tigbantay sa subo.